1 year sa daycare, 1 year sa kinder, 6 years sa elementary, 6 years sa high school, 4 years sa college. Total, 18 years na pag-aaral. Nag-apply ka ng trabaho dahil tapos ka ng mag-aral. Requirements, diploma, TOR, resume, in situ or in situ, barangay clearance, police clearance, NBI clearance, birth certificate, valid IDs, medical certificate, drug test, SSS number, PhilHealth number, Pag-ibig number, BIR number, work experience. At dapat ikaw ay with pleasing personality. Pero ang sahod mo, 500 pesos per day. Only in the Philippines. Okay, so kita mo sa post, no? Dahan kayo og requirements. Pero focus ko sa katong first part nga iyang gikwenta pila ka years nga eskwela ta. Dayon nagtrabaho nimo 500 pesos per day ra. Yes, sakto na natay 1 year sa daycare. Pero dili man tanan mo agi daycare ang uban mo dito mag-kinder. So pilon lang tanan ron ha. Dayon 1 year nga kinder, dayon 6 years nga elementary, dayon 6 years nga high school. So, tinod lang ka ng 4 years nga college kay pwede dili na na. Kay kung ni graduate ka og high school, tanang trabaho nga imong applyan is 500 pesos per day. Ang kanang mo graduate na ka og college or college level ka, tungod na kay wala nimo nagamit imuhang gieskwilahan na kurso, mo nang 500 pesos per day ra ka. Pero kung ni-graduate ka, example, ni-graduate ka pag-nurse, o niya nag-nurse ka, depende sa asa ka nang apply na pag-nurse. Kay usually, dili na 500 pesos per day. Pero nahiuban nga mga private nga clinic or hospital nga to kintahay, mo nang minimum ra siya. So ang punto ani is sa Pilipinas daghan og years ka nga eskwela, pero nga na ning trabaho 500 pesos ra na pag ito yung mga requirements na gi-mention ganina. Kay sa ato lang this year nga enrollees sa DepEd this year 2024-2025 nga school year, more than 23 million ang eskwela sa elementary o high school. Kung ato nang tungaon kindahay, hintay na 20 million sa elementary, 20 million sa high school. Nga ato po nang i-divide og 6 kay 6 years man sa high school sa tibok Pilipinas. Ingana kadaghan na ang pwede mga play og dungan nimo. Wa pa nailabot sa kintay makuhaan na kay ang uban mo eskwela og college. The point is, sa law of demand and supply, daghan na kayo ang supply sa workers. Kaya, nidaghan ba ang trabahoan? Nidaghan ba ang demand sa workers? So may tabo, ang mga trabahoan, daghan rin kasi sila kapilian, pwede sila magpaubos ra sila hang sweldo. Noon yan, gobyerno pag nag-set sa pilay sweldo kay naman ay wage board, di ba? So, kumbot pa sa bot, tungod kay daghan ra kay tang mga graduate every year, manay ana tanaw Amerika, gamay ra sila ganito na hiring god sila og tagalaing nasod para lang mo trabaho sa ilaha, no, pareha sa Middle East. Kay sa ilaha kuangan ang supply, daghan ang demand. Sa atua gamay ra ang demand, daghan kayo ang supply sa workers. So dili na only in the Philippines, kuan lagi na scientifically ingana yun ang mahitabo. So
kaning 1 year sa daycare, 1 year sa kinder, 6 years sa elementary, 6 years sa high school. Kung mahuman ka ana sa high school, apil ka sa minimum wage, ganagag higher nga sweldo, mao nang mo-eskwela kag college, ug pag-graduate nimo sa college, kadtong kurso nga imong gikuha, mao'y trabaho ingan ayo siki imong kurso. Kay may padyag wala na lang kani eskwela ug college kay di man nimo trabahuan or di man nimo applyan ang kurso na imong gikuha. Napayuban magtabok-tabok og kurso kay nausab mo na una. Wa ay problema basta inigtabok nimo kurso kadtong imong gitabukan na kurso, imo gidong trabahuan kay aron dili ta mabilong sa minimum wage earner. Kay ang eskwela o college usually above na sila sa minimum wage. No, kung makauman ka college, above jud ka sa minimum wage. May uban magsugod siguro sa ubos, nya magana mo kadako, dali siya ma-promote kay naka-college man siya or nakahuman man siya college, naman siya kurso, naman siya degree. So kana lang siguro, sa inyo kasulti.